Ano sa man tawag magniwangan eh? Lami ako di kaon eh, matintalong mo ta? Gusto ko mag-diet, pero lami ko kayo kaon. Kumana lang eh, makalat ng dawasan. Nanabong anak na ay. Klaro ko, mangayon na po ni ba? Tagay ko pa. Tag-an ko pa, mangayo lagi ka? Ay! Tara mo kayo nagkaon nga tos pagkaon nga tos balay nga. Mangayo ka? Amod ka itong cellphone ako kanina. Sabi ko mga huwa mo to? Naat ni duwa. Undag na duwa. Makabusog to, kaya makabusog. Taak! Hindi na matabi sa bangko pa na mahap. Hindi gaya na ibalik mo na ako sa tayo aring sa limang duwa ron. Di ba tayo mo cellphone ako ang duwa? Gamay lang kayo kung pagkaanan eh. Si Ruka, gibataay. Pagbatog sa ko. Usog na kayo ko. Basta ko jutong kayo nga katil ko yung citan kung pagkaon ron kanon ron na magay dah patay yung pagkaon na ni papa di sa aman ni niya eh Hindi na bata. Nagbalag pa kayong kawatan re. di pa ay kanang gigutom ko kapag dito ko skuan pa basta ko Tom, wa pa ka na kuting to nga to nga. Kamay nagkurot din duha sing Nagdahil dahil na lang ko po kapoy beri ito basag na pag ito Ay. na akong gipantanom nito dito tagam dyan na ron shower mala na mong laway. awa ka manoy ako garabing kamaya akong laway mo tambog na di ba sukunin mo pa ka Gamian kasi mong lawas pero itlog garing kadanakan. One eternity later. Oh my God! Ang gwapo eh! Walk like this! My God! Oh yeah! Okay! Hay, kasugod na dyan taon kong duwaan eh, sus! Pildihod, yung BP dyan ni Ron. Adjurag na mo hatag, ay, error, sa to? Hala, patay! Patay! Hala, libalik! Patay! Sus, haguasan is mamboy, awali! Sigban na, kuha na no, libalik na no, suno nun! Hey! Ano sa lando? Ito, selfie-selfie ako dire. Ako inyong pasanginan. Awad na mo, hinay kayo ma! Gip, balyo-balyoan na ka ng imong silpi na, ang ultimo signal, nadamay na! Ayaw ko pasangin din, halando ha? Kaya, na, i-install dyan ako ng imong ML di haron. Ay, wala mo ka ng negosyo, nabalik ang, wala mo ka ng signal ma! Wala ka nila mo, ma! Oh, ma! Tagay ko pala palit skin mo, be? Misa? Sa skin? Walang lagay ka pa itong skinot, pa itong skin? Pwede halando eh. Ika ka mo, anak nung takon mo, bisag daghang yan nila siyang tinaguan ba? Tinaguan? I-install ang ML ni mo. Baka nagkakapanlaba ng mga labunan ng madra oh. Kung sa'y man laba ba, may nga man na magkupanlaba. Yapay, agay na ako ng imong tibak dyan, gisiyon kayo. Sus, naunsa na to, ma? Tiyaw mo ka na! Nag-isip na magali akong tibak di rin sa mga ipis ako palit ng skin. Basta tingnan skin ni mo day. Day skin oh. Dark skin. Ay, uy, hala, ginoo sa mga damang. Kuha panita mo, yun sa may ilusyon ni mo, uling. Uling ka diha. Hoy, malon to conclusion na, gluta. Gluta? Usa pa na nga gluta? Gluta be. Kuan? Gluta eh. Ay, gluta eh ba? Gay kung 50 ka ba, ang pala skin mo. Hapit na, balita pa ni Sitag, duwa niya, watay skin na, gay kung ba? Skin ni mo ipakita di ay? Skin ka? Katang skin ko sa email, bisag sa chulang na. Nagsimginta ra mo ko na ma. Nagluko sila kong apo no, para sa akong skin nga tag 30 ra, kana na si kwenta. Ang po na, ang ngay, skin na na yung kuwan ma, puti na magaganit ma. Puti bitaw. Ato pa nga, papa ni mo ka. Idagan to si kwarta na. Ano siya mo? Lagi pa, bis na siya. Unsa man? Gabi, ako to siya na, ang gabi, inayin nga ako to yung pitakaw. Dito is panglaking charm. Lamin rin kag buhok ma, di sa ka nagpariba na ni ma. Sa kuan, sa
Kasi nato si David Salom ko dito ka sa kanang muli-buli. Oo. Mo ba ma? Nga na nakakwarta man si Papa ma. Ambot na yan. Puta na papanin mo ko. Asa? Pa! Pakay papanin. Yan naman ma. Magta sa likod siguro. Pa! Uy, pa! Kaya kung kwarta pa ma, babalis kaya. Kwita! Grabe dyan ka makayamar, bata ka, mara ka, milyonaryo na! Gusto ka, kauna-una akong magyatay, sudan, pero tapuan! Ate pa, ismama ni mo! Saan pa ba yan ka dadaryo eh? Ako may mga yan. Wala to ko kwarta yung tanare. Murang to mga kinsa milyonaryo ha. Ngayon kwarta? Diba? Pero hindi kinahanglan ni mo day. Ino 50, malikbalik ka. Mo ko 50 na oh. Mura na yung kwarta na ko. Di man ni ma! Ay, labtin eh. Bawal ka ni. Ang sama na siya. Ang palaki charm na ko na. Lucky charm! Mali lucky charm, di man ni... Lucky charm, mapapatagan sa lucky. Ay, mo siya na ni? Mo siya kondom. Kondom. Iwa mo dagan ni mong kwarta ma, kay nai kundo ma! Jesus, sa padiha ay mura jud ka. Pero hindi kinahanglan ni mo day. 50 lagi ma! Ay, okay ni. Murag tag 50 times siguro ang rate sa dollar karon. Oh, nya. My God. Kani, Okay ka na. na kay dollar man. Oh, kana tag sungitang kuan tag 52 iwala na dos ana jadad ani 500 oh. Nya pala ko badaan. Para asa man eh? Pala ko barang ani. Lah, ginoo ko makinsa man ni ma. Mo na budget mong papa pala ko barang ana dad ani bayad 500 diha, 500 diha. Papahan man ni ma, oy! Nagako. Guwapa. Pregaba ma! Oy! Oy, ma! Nakatawa pa barang na ha. Kaya dili na jud na makita pa anymore. Oy, ma! Kuwang man ni mo, oy, wa kay tiim diha ma, tumpunan. EPM. Kuwang man ni 500 ma, mahal kay pabarang ron ma. Ay, uri, makinaunsa. Oh. Pila may sura ni ma? Na ay kuan na 500 gyapon. 500, ako lang po nag-50 kung kuwan ma. Ang password na bisag unsa. Ma, ako po na 50 akong skin. Okay, sige na ko. Ay, sige, salamat ma, I love you. Pakamping. O ma, Oh, sige na, bye-bye. ako ni, asam ni na ako'y pabarang ma. Ato na sa Palawan, ayun na, abot to si Kihor kay delikado na. So, mahal garotayin ba? Mga barangay, na-drain ako mayo, ano ko inahuna ng idea. So, modera na garo tapos sa mga video, no? Hinahat nga nalay nga mo, bisag ka na. Bisag kabuha na mong video on the spot. So, yun. Impronto, shoutout sa tanan, shoutout sa kanang mga solid followers na tadi, ano? Hinahat nga, di mo biya, yara ni biya, katong gibiyaan. My God, you get into my nerves. Feel ako kayo ako swerte sa bayan, siguro alin lang ako sa mga laki. Phil, shoutout ito mga barangay. Naka-shoutout, Brad. Shoutout ko ni Kay. Hindi na ako shoutout yun. Yan na. Yun, before daw mag-shoutout mga barangay, shoutout ako sa atong bagong member sa YouTube channel. Shoutout nilang tanan, kaya sa screen. So yun, shoutout to ni Ma'am Jam Pusanggala. Salamat sa pag-super chat niyo pag niaging video, ma'am. Episode 1 garo na. Salamat kay ma'am og ni Ons TV Zalz ni Nox D Saver TV. Jam Pusanggala sila ang tulo ang nag-sponsor ning wifi na mo. Mao nang naka-internet bay mabahalag di kay kusog ang messenger lang. So shoutout ninyong tulo. Og ni Rogelio Agustin Jr. Shoutout pare koy. Og ni Gismark Tortuga og si Gisnil Tortuga. Na may shoutout. Kamo. Ako yun na, shoutout dahil ni Jackie Jane Bugana Noton. Bugan Notan dahil. Si Bugan. Bugan Notan. Og ni Alma Ragas Galay, lingatong Troy. Shoutout dahil po sa naghatag sa ML si Raymond Inad Canada. Shoutout. Og ni kanang shoutout dahil po sa mga barkada na si Binram Bilo Daghan. Og ni Johnny Hangad, shout out. Og ni Arnel, kay Arnel Tambes, shout out. May rambutan da. Jenny Salobre, Signal Biliran, og Katura. Shoutout din ni Kuan Ate Jonah Paghid Olaer og ni Irene Mayer og ni Renz Inson sa TVS family og sa kan ang mahubol yung Bravo pa diya. So yun, shoutout ko sa Mrs. o kang anak nasa Des Antique. Jenny Domingo, Princess Mia, og shoutout po ni Jefferson. Shoutout sa samtang naghubo sa yung bra. Shoutout po ni Ginny Lo Iana og ni Bilo. Kasi tinodpangan Bilo. Win James Alia. Shoutout Win James Alia. Wala ang gwapos katigbihan. Gwapo to? Gwapo ni Camilo.
Bukag na og tinughong. Ay, pala. Shoutouts ni Kaga Junior Villamon, ni Mark Lester Tadog sa Undoy TV, day mga kapare ko yun, no? Huwag ni Kwan, ni Love. Ay, love! Ni Moshi, Villaseto tayo. Ay, gipahingan lang. Nakanay, love. Ay, sana all love. Magsilos Asa ako man na. wa may magsilos? Ha? Di ba wa may magsilos ya? Wala magsilos. Wala na. Ala!